Grabe naman. Dapat ani Corellia na ta. Dapat ani Corellia na ta. Yung nagsakyanan. Abot lang sa motor. Sorry. Abot na. Ay, sorry. Layo pa ito. Sa una kami Kaso nag-record din eh. kalinan yung gani ko, grabe na ang kalipay ba. Ah. Daw? Oras 5:32 nata sa Tagum. 5:30 pa sana. Pero daw atong prangko salamat. Salamat Shopee. Ang barte pa puto. Sino pa? Namo gi signage na kabutang dito, to New Corellia. Oo ba? Matod ko dito god. Dire jud ko nagagis tumoy. Hi. Time check. 5:51. Size na good. Uya deh. Wala ba UM sa Davao? Sa Davao no, Tagum lang no? UM sa Davao. Tagum lang na. Wala UM sa Davao. Tagum lang na. Katagum na bitaw na UM. Tama. Wala UM sa Davao eh. First time in forever. Dirita sa left. Tulong sa kuan. Nagutan. Tawa nang balik-balik niya. Ako kasi tayo mo karna. Guma. Nagsawag yung misahay. Ano ba ito naman yung mga no? Oh. Patay pa ko at tani man eh. Ito. Size 1. Tara. Ano kayo? Hindi mag-wake kape. May kape? Wala. May pagtubig. Saman, kanyo kay init ba? Bato na natin. Kaliram lang, ikan mo sa meter yun lang eh. Okay. Yan, mga 2 seconds. And 36 minutes. Pura, ng gawas. Woo! Kapamainit na gamay. Let's go, boys. Wala ko naman sana, pinaka-kilometer ka lang. Kalayo pa. Grabe. Hangat yun. Quarter to 7. Sutan mo bang? Kira?
Let's go, let's go. Barato lang ang saging dire. Nag-15 ang sipi ba? Wala sa dami. Yawan, berhenti dire. Putut pa na po. Ang problema kaya ko kaya nakatuod nung ko diri. Layo pa ni. Ay hapit taman eh. Nakatuod ay ka. Layo unday, yatay. Beach bike. Gani. Ah, hi. Kansa ko. Yung Corelia. Ito sa dapit? Oh. Dito na. Nasa pindalan lang. Arko. Nasa view no? Woohoo! Ano eh? Hardcore. Okay pa shoutout sir? Shoutout tala ka? Shoutout pa sa akin. Wapa. Shoutout sir. Sa akong anak niya tumalid. Shoutout to si Master Box. Kita naman nakag palimas dia Box. Kuya. Dong, asa padulong ka sa dadong? Pasaka, asa padulong? Wah, lapis na bunturan. Ngik, asa itong overview? Bro dia. Layo pa, layo kayo. Dulu naman. Makamatay dili. Di man. Ah. Hindi niya pwede musunod sa picture da. Musunod ka bang? Squinta. Squinta. Pero siguro picture lang. Okay. Squinta yung entrance madam. Nagbook lang isa palihog. Pwede sa ramong bayaran? Picture lang bitaw mi? Pwede ba? Sa mo magpa-picture lang? Pwede. Dali ra kay mo, di mo maligo. Di na. Pwede ra? Ay, salamat kayo madam. Dali ka naman maligo. Hindi, sayang po. Sige, salamat kayo madam. Picture lang din niya. Ah.
Yun na. Uli na. Morto dyan to dyan eh. Mga 5? Pre, Mga 3? Kaya ra. kadhan ba diha mga puno sa kabok. Ah. Una niyo maagihan mangkadyo. Sunod kay Incantadja. Sunod Camp Borlat. Kamborlat yung pangalan eh. Borlat. Ibidahon na ka nandito. Alangan, kay bukid naman ako. Kita niyo sa ubos na sila. Nana ka sa taas. Ah. Saman? Ano bang dili lang usan na lang. Sige, tara. Ito. Kung kasabat to sa asawa, ingon mo tong kuan sa kuan, taga panas. Mo to dami dito. Selamat kay madam. Agay. Ha. Sus dito sa Camp Borlat kay murag gapog pangalan. Camp Borlat lang sa Kalam. Buangin naman ni Day. Kaliawa. Atay. Masa isa pang isa. Grabe. Ha? Hinap itong dagan eh. Mura nagabaktas. So, 50 kilometers na lang si Jovert Borlat. Ay, na po ni Camp Jobert. Camp Jobert. Abdire? Estrado mo? Ah. Davao pa. Pwede masaka? Ah. Okay ra, magtatanaw rami. Sir picture lang. Ayo pa juga kayo. Ya. Mulai ni siya tama lagi tu. Buang mo ni Google. Ulang. Ikaw naman tatama mag-picture. Kape nun ta. Wah, sa view dari. Sige, salamat kayo. Salamat kayo. Padali ra kayo. Pagabot is patag ron ang kitang katag ani. Kitang katag sa patag. Boss, salamat kayo boss ha. Asa may diri mo nga gigin ano? Ya. Ana ugon tani. Ano na di na mo musikad. Nao. Pundo ng tiil ana. Wag lami lagi ni na ugon. Ugon tani mo? Ito. Dago salamat. Salamat.
Let's go, let's go. Sabi yung kananan ani. Tongjong na, tongjong. Balik na. Sintro sa Jucorilla. Grabe katangit. Hindi pa to. Oh. Kamay na lang. Kamay na lang kainit ba? Abdi kainit. Pagmabagan tag 20 kilometers ang kuwag. Napaulan. Time check 12:03. Ah. Manitas ko na eh. Kasada. Ma-feeling mo yun sa kasada, no? Masingaw ba? Lagi may sintro na din. Pagawa si Gidmi. Time check. Let's do si. Road clear. Time check. 21. Karmi na gid. Una. Sipit. Grabe kainit. Grabe siguro may gunong-gunong. Init kayo. Makaya. Ugas ang singaw sa simento pagpulit ka.
Ayo, ayo. So, dali lang ka ka. Una po.